Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ruby. Sa dili pa nako sugdan sa pagsayasay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, isang tanong, isang sagot. Anak, Ruby, di ano man day ka didi sa gawas. Dali na kay mga unata. Busog pa ko, Nay. Oh, naunsa ka, uy? Nagila ka, ha? Nagmain ako sa Ginoo, Nay. Nga nagipakatao ko nga, nawadaan sa kahayag. Ay, dili mo gid ka imong anak nga buta. Magkakita magagamay, di ba? Pero dili gid pareha sa ubang tao, Nay. Na mahimo nila ang gusto nilang buhaton. Kaya nakita man nilang kahayag sa kalibutan. Mong nagbahay ko, Nanay. Nanay Piping. Nga nagipakatao ko ngayon ini. Anak, ayaw pagmahay. Dili naman sad ikaw ang naingon anak, nak. Unsa man hinung tanay. Ang anong naingon mo ko ni ini. Kaliwat nato, nak. Gani duha sa imong mga ikagaw nga parehas nimo, blind sad. Nay, Kung ayaw mahayi ang Ginoo sa imong gidangatan. Pasalamati lang gihapon siya nga gipakataw ka ni ining kalibutana. Nay. Anak, pangandam ha? Nga naman, Nay. Di ba ganahan magkangamakat-on kag piano? O, Nay. Muari to karong taon-taon ang butudlo ni mong piano, anak. Kinsa man, Nay. Ako si Ferdy. Ruby. Ikaw din ang matulo na akong piano, sir? Yes, ako, Inday. Tuloan ti kasud sa duha ka buwan. Sige, sige. Balik. Magsugod. Utang imong usa ka tudlo. Kani. Noon sa man ko. Lain man akong gipati nga gigulitan ng akong kamot. Dai, Ruby. Okay na ka? Okay ra ko, sir. Sige. Magsugod na ta, ha? Okay, pahuway sa ta. Sa sunod adlaw na pod. Sige, sir. Abi mo, Inday. Bilib ko nimo. Nga naman, sir. Dali ikang nakakaton og piano. Gamay pa man ko nga ihilig na gid ko og piano, sir. Di ay. Asa man di ka nagtrabaho, sir? Wa pa ko magtrabaho eh. Nag-eskwela pa ko. Working student. Asa man sad? Nako sa kumbento. Si father ang nigaston ako. Oh. Sige. Mapaulin ako, Inday, ha? Kay napagklase. Sige, sir. Maayo kay dali na kay mo nagkasuod ni Freddy. Buotan mo po siya, Nay. Ay, buutang yung bataa. O sa may trabaho ni Freddy's kumpento, Nay? Mo na siya tigduyog inigmisa sa pari. O nga luoy sab niya ang pari, mao gipa-eskwela siya, nak. Ganahan ko niya, Nay. Ha?